Hi. Ah, Cotton candy ko nung name oh, dito sa silong. Oo. Tara. Silong, dire agi. Dire agi. Oh, Toyland lang, talang. Toyland. Prutas, Patrick. Lantaw rahal. Lantaw sa ta. Sian. Kuya. Merry Christmas, Gong. Merry Christmas. As papa. Asa mas papa? Oh, nara day. Bolit na ya. Wala labot ba kuan na. Sus kinahanglan pa ka na. Pang bata naman kay na ya. Yel. Ayaw dito kaagi kay kanang pidpid kaayo kay makasandag ka. Magubak ka hala, na gitar. Pila kuya? 179. Ging. Nanay gitar nga gamay. 6 strings ba? Nadayo gwapa ka dayo. Slimmers. Mermaid si Ariel, oh. Ipakita naman ako sa imo. Wala ko yung you buy. Ya, maulog. Ya, na toys dago kayo. Pusil. Ah, oo. Pila? 300. Pila ya? Ano ang price? Ano ang price? $899. Saan eh? Para saan eh? Ah. Swimming pool. Na mo na dito. Mas dako pa to. Wala lang tayo space, mas dako pa na ito ah.
Ipusi ito. Ition, gulag ition ba? Turo. Ayaw ra ition. Dili sakit. Merry Christmas! August Patrick, ipaulit ah. August. Chan.